Mayong adlaw mga kadiskarte. Anya kita karon magdiskarte na sa kita aron sa pagbuhat o pagkaon sa baboy. Nga di na ta magkinahanglan pa nga magpalit og tahop, magpalit pa og feeds. Ang atong gamiton karon sa ato ang native feed mao ang pag luto aning ginatawag og lutya or kuryoso sa uban nga mga termino. Dayon ato kining i-chop pagkahuman ato ang iluto dito sa kanayo, kagura na to og lubi. Pagkaman ihatag sa baboy, dili na ta kinahanglan pa og tahop og feeds. Tan-awa ninyo mga kadiskarte. Ato ang ipakaon sa ato ang mother pig. Kinahanglan mga kadiskarte nga makabalo kita mo diskarte kung nata sa bukid. Ilabi na sama namo nga wala mi ipalit og tahop, wala mi ipalit og feeds. Pero dili kana mo katarungan nga dili kami makabuhi og baboy. Makahimo gyapon kami pagbuhi og baboy nga dili na kinahanglan magpalit pa og feeds. Kinahanglan lang magdiskarte kita samtang naa kita diri sa bukid. Ingon ana ra mga kadiskarte, importante nga magkuha kita. O karon ang kalayo ato ang pakusgan. Mo ni ang ato ang diskarte sa matag adlaw. Okay? Alang sa mga walay trabaho diha, alang sa wala magtrabaho sa kumpanya, wala magtrabaho sa gobyerno, wala gitrabahoan nga unsa nga klase nga pangwarta, nara kasi ang balay karon nagbulat lang kag unsay moabot. Hala, pagdiskarte, pagbuhi og native pig kay minus ka sa gasto, maka less pa ka tungod kay pwede ra nimo pakanon sa mga galay sa kamuti, sama sa gabi, lubi, balani sa saging, tangkong, daghan og pamaagi nga makakaon ang imong baboy nga di na ka kinahanglan magpalit pa og feeds or og tahop or darak. Mao nang ang diskarte sa bukid, mao ni siya. Karon kon nakay duha ka native pig, mother pig nimo nga native pig, pakanon ra nimo na og mga galay usa pa dinha, manganak na siya og pulo, duha ka buok. Ato pa na 20 ka baktin. Balansiha lang na pag ayaw mga kadiskarte. Ang 20 ka baktin tag 2,000. Mga bahaw sa inyong kusina mga kadiskarte, ayaw gini nyo nag-ilabay, sayang lang kaayo, mayo pa inyo nang ipakaon sa inyohang mga bakten. Kami adunami bahaw, ako ipakaon sa mga bakten.
Lima, try mo naman ini. Darak or tahok sa mais. Gamay lang. Okay. Mao ni ang ato ang native pig. Nga mo atong ginapakaon og gabi. Hay. Dito Taman, salamat kayo mga kadiskarte sa inyong paglantaw. Hintang sa amo ang pagpamuhi.